Daghang gasa ang nadawat sa mga mag-uuma sa Lamak dito sa lungsod sa Pinamungahan kaniadtong Lunes. Nag-apod-apod og financial assistance ang kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo nga gihatod mismo ni Gobernador Gwen Garcia ug gikan usab sa Department of Agriculture nga personal nga giadto ni DA Secretary William Dar. Mikabat og 6 milyones ka pisos ang nadawat sa lungsod sa Pinamungahan gikan sa Kapitolyo. Matod pa ni Gobernador Gwen Garcia, ang maong kantidad gamiton alang sa nagkalain-lain nga mga proyekto sa lungsod nga adunay kalabutan sa agrikultura ug tukma sa programa sa Kapitolyo nga Enhanced Countryside Development o ECD. Ang Pinamungahan, usa ka agriculture-based nga lungsod ug nag-unang panginabuhi sa katawhan didto mao ang pag-uma o pagbuhi og mga hayop. Karong bag-o, apil na usab ang maong lungsod sa industriya sa turismo kay nailhan na usab sila sa ilang farm tourism ug mountain resorts nga ilang napalambo ug tungod niini daghana og kapilian ang katawhan didto nga ilang panginabuhian. Gipahibaw usab ni Gobernador Garcia ngadto ni Secretary Dar nga sa paggawa sa Sugbo gikan sa ECQ o mga quarantine restrictions, gisugdan sa Kapitolyo ang ECD og timing nga pagbisita ni Dar aron iyang makita ang mga paningkamot sa lalawigan sa Sugbo aron makahaw-as gikan sa epekto sa pandemya. Your visit could not have come at a better time. Now, as we promote the Lamak Multipurpose Cooperative as the embodiment of what agritourism is all about. And so we have declared that from ECQ to GCQ to MGCQ, the province is adopting the ECD program, the Enhanced Countryside Development Program, where the provincial government will focus on agriculture, primarily the planting of corn, cassava, and other crops that will bring in higher value to our farmers. Gawa sa gasa gikan sa Kapitolyo, ang Department of Agriculture nang hatag usab og 5,000 pesos nga kantidad alang sa mga mag-uuma isip financial assistance. Hinoon, dili tanan cash ang nadawat sa mga mag-uuma. Ang 2,000 pesos niini gihatag pinagi og pagkaon sama sa bugas, manok, isda ug itlog, ug ang 3,000 pesos ilang makubra pinagi sa M. Loelier. Matod pa ni Dar, ang maong kantidad gihatag isip subsidy sa mga labing gagmay nga mga mag-uuma pinasikat sa Bayanihan Act nga naumol tungod sa pandemya. Kay ang mga mag-uuma matawag usab nga mga frontliners ug mga bayani kay sila ang tinubdan sa pagkaon ilabi na sa lalawigan. Ang ating binibigyan ng pagpugay sa kanayunan ang true frontliners during this pandemic when it comes to ensuring food security. Ang lahat ng mag-uuma, palakpakan natin sila. Apan dili lang kana, kung ang hatag ang Kapitolyo, aduna usay nadawat ang Kapitolyo gikan sa Department of Agriculture. Gi-turn over ni Dar ngadto sa gobernador ang 103 ka mga bangka nga iapod ngadto sa mga mananagat. Gikan sa Pinamungahan, Sam Costanilla.